banig babe, ang iali para. Di mo lanay. Ay, ara, mangihi, suday ka. Di ay. Ato, binuang di ka na patugon na rin. Tugon na ka? Tugon na. Nangihi na ka? Basi mangihi ka diri ha? Siguro kayo itong tao no? Pamatay siya ba? Basi mangihi ka diri imong ihian nga hidanan. Aw, pwede ato kasi ibabaw matugda pag human ihian agak tini Imong igo na ho? Di mabanda mas ang kuan ang salipangan ang banig. Pabanda ta. Ano, dali kay mabasa ko, manimaho tangan so. Tao, mo ra kong pukawon tito. Ihion mo ko tito. Mabani ko ba mangihi ta? Pakod ta? Yep. Ha? Ha? Bantay kag ugma, mulutaw na ta. Mulutaw na ta sa ihi nimo. Dagat na ni. Tinga akong basa na magkong lubot. Mura mag ihi na ni. Pagtanaw gazod kay ihi naman gazod. Baho, mga anso. Ano kasi pangihi ha? Kay big naman. Banig babe, ang iali Para. Di mo lanay. Ay, ara, mangihi, suday ka. Di ay. Ato, binuang di ka na patugon na rin. Ato, sige nga na. Sapot ito ha? Ha? Mana to? Oo, di. Promise! A few minutes later. Sabot, daw ka daw pangihi. Ano sana mo na ron? Uy, Baho, basa. ano man? Oh, basa. Ay, ito ang nanay. Ang hidanan. Now, ang bahuan ang hap. Ang basa ng kamay. Na? Tumuta? Ikaw, pag-ilis na ikaw. Pag-ilis kayo. Si Jack. Wak, mampu nemu kau. Kay sinina luudan ni mo, basahan ini. Pasunis og sinina. Nagsabot bisa may gabi eh. Na, Ano ba mga po kau? din basa Diyan. Ban, Tugat bay og tug. wala ka nemu kau na ho. Kubkon ka ng imong kalaki. Ban, Malam mo to. ha? Ito ko malam mo to. Dito. Oh, hindi mo ka dire. Kaya nangihi naman ka dire. Buntag lang kag way ilis. Ang basaan ni mo. Tiko-ko na ng taon siya. So, kaya nahapol, di mo po ihapol. Hindi mong habol. Buntag mong habol.